Idatugan sa isa. Gitu ka. Ayun. Pamagad. Tug pa. Nga na sila ang basa. Kay kuan man. Abtik na tong duha na. Yan. Nara. Tiilo na. Tiilo na. Gaya, uy. Tug nga. Ha? Tug. Ako nga ang tiil. Pila na kabuok? Ano? 6 na. Lamin tang pusa na tanan. Na magaway sir katong gisuwatan. Buto na. Tuhak isa. Lagi color dong. Lala, tawa. Sinawa. Takkan na sa isa ron. Yawa kayo. Gaya gagawas. Gaya kagawas, eh. Gaya gawas, eh. Paningat na ko. Puti lagi nama. Anak, siguro na itong kuan. Ngayon, namatay ito, ah. Namatay deh. Aw, ang liit. Lagi lala. Gibira. Hoy! Apa sih ko naman? Ha? Gibira. Paraman. Na. Karon. Gitu, ha? Gitu ha, kagtiil. Na. Basta. Kabtik ng duha, oh. May No? unahing gawas. Ha? May unahing gawas. Kana. Kanang kasgan, may... Sige panuhak. Pabo dong. Ang leksyon kong pabo nga kuan. Ah. Hoy! Ayaw! Gitukik. May gitukik niya. Gaya gagawas. Ah. Gaya gagawas. Sa tanawang kamera. Dala. Gawas na. Patay mo. Musikans na. Super seconds. 4 4 minutes. 4 minutes. Wala. Yun. Wala dong. Tua gitu hiksa. Ayaw, suwat kayo man. Di man, baan, suwatan. Yung masya itong gisuwatan. Yan na. Very good na. Pila na sila kabuo? 7. 7 na?